Sa pagpalambo sa serbisyo sa mga provincial hospital sa Sugbo, ang Kapitolyo nag-allocate og dugang 650 milyones nga pundo para sa pagpaayo sa mga infrastruktura sa mga public hospital. Sa Beyond the Headline sa Sunstar Cebu, gipadayag ni Capitol Piso Consultant on Health, Dr. Nikki Catalan, ang paghatag ni Governor Pambari 4 og prioridad sa budget sa mga provincial hospital. Sa 2026 proposed budget, naglakip niini ang 650 milyones nga dugang budget para sa mga infrastruktura sa pagpaayo sa mga public hospital. Gawas sa bilyones niini nga budget sa tinuig nga operasyon. Sa budget, gihatagan og dako nga prioridad ang pag-upgrade sa mga infirmary hospital ngadto na sa level 1 status o level 1 status ngadto sa level 2. Ang lalawigan sa Sugbo adunay 16 ka ospital nga giduma, 10 ka infirmaries, 4 ka level 1 ug 2 ka level 2. Suma pa ni Dr. Nikki Catalan nga hinay-hinay apan siniguro ang pagpalambo sa healthcare services sa mga provincial hospital aron ibalik ang pagsalig sa katawhan nga luwas sila sa mga public hospital. Sa administrasyon ni Governor Pambari 4, gihingusgan ang additional forces sa mga medical personnel, espesyalistang doktor ug mga nurses, igong pundo para sa tambal ug medical supplies, gasolina sa mga ambulansya. Samtang giproseso pa sa Kapitolyo ang pagpalambo sa pasilidad sa mas lawom ug lig-on nga serbisyo sa mga provincial hospital. Ipadayon sa Kapitolyo ang pakig-alayon sa mga pribadong hospital sa pagpahigayon og medical mission aron adunay maduulan ang katawhan sa medikal nga panginahanglan. Manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Munching Austero, Sugbo News.